intentions, we offer this Holy Mass for these following common intentions. For the intentions of our Holy Father, Francis, for the intentions of our Bishop, Jose, and for the intentions of our team of pastors, parishioners, PPC members, parish collaborators, benefactors, personnel, and staff. For good health, speedy recovery, and complete healing of Calixto Yu, Stefan Obinieta, Annalisa and family, Gilbert Baron and family, Christopher Son and Katrina Yu and family, Norvin Velasquez, Victoria Flores, Angela de Luna Mallorca, Teresa Go. For healing, safety, and protection of the whole world. Petitions for the good health, guidance, enlightenment for passing the 81st class Regents exam, successful job interview, reconciliation, peace, financial stability, conversion, success in business, success in school, successful job application, successful operation, fast recovery, safe travel, protection, and healing of family tree. Offered by Joy and Dea, Renzi Palanca Avalon, Marlon Gayon, Bebe Rojas, Anne, Angel, and Andre Gagara and family, Ellen, Ron Patrick, Kyle, Stefan Abiniata and family, Danao and Tabug family, Rachel Adlawan, Althea Faith D, Eddie Lemedo, Ella Ingrid, Jonathan Napoles, Ryan Joy and Roy Parcon and family, Christina Tutor and family, Alcaraz family, Bowman family, Tata and Edward, Angela Abelia, Nilo Hortezano, Montes Claros family, Aguilar family, Pañares family, Tobea family, Reynes family, Coyos family, Sita Marzon. Thanks a giving for all the graces received in honor of Senor Santo Niño, Saint Joseph, Holy Trinity, our Mother of Perpetual Help, Our Lady of Manawag, Our Lady of Guadalupe, Our Lady of Simala, Our Lady of Mount Carmel, Divine Mercy, Saint Joseph Maria Escriva, Mary Help of Christian, Our Lady of Immaculate Conception, Our Lady of Remedy, Holy Trinity, Holy Spirit, Sacred Heart of Jesus, Saint Expeditus, Saint Raphael, Saint Gabriel, San Vicente Ferrer, San Roque, Saint Jude Thaddeus, Saint Therese of the Child Jesus, Saint Benedict, Jesus Nazareno, San Antonio de Padua, San Vitalis, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita of Cascia, Our Lady of Aparecida, Our Lady of Fatima, Our Lady of the Rule, Our Lady of our Nation, Saint Catherine of Siena, Santa Filomena, Saint Martin de Porres, San Roque, San Guillermo de Aquitania, San Juan Bautista, San Miguel Arcangel, and all the saints and angels. For answered prayers and granted petitions of Bebe Rojas and family, Althea Faith D, Ella Ingrid, Roy Parcon and family, Lourdes U, Nilo Hortezano, Jocelyn Hinaot, Claudette Aton. For the death anniversary of Fernando Manching Jr. For the eternal repose of the following souls: Robustiano, Urbano, Luisita, Danilo, Manuel, Felix, Josefina, Wilfredo, Petrona, Vicenta, Shirley, Jobli, Lord Mark, Elmar, Chris, Rebecca, Emmanuel, Evelyn, Michael, Jason, Elias, Emiterio, Zafra, Lure Socorro, Florentina, Maximo, Domingo, Ignacia, Anthony Joy Cabrestin Sr., Antonio Jr., Felipe Alejandra Cortes, Apollonia Pedro Corazon, Andres Sr., Andres Jr., Alfonso Sr., Alfonso Jr., Fortunato Mercedes, Nicolas Visitacion, Mauricia Anastasia, Romeo, Veronica, Flora, Victor, Fe, Paz, Jose, Clemencia, Yu, Valeriana, Romulo, Romolito, Felipa, Emiterio, Virgie, Elmar, Joanne, Frederick Ong, Conrado, Desabelia, Gregorio, Faustino Yu, Claudia, Laurencio, Crespino, Josefina, Flora, Aurelia, Jose Vicente, Segundina, Erenia, Wilma,
Elias, Eugenia, Manolito, Visitacion, Fortunato, Wilfredo, Petrona, Vicenta, Rebecca, Emmanuel, Michael Jessen, Wilfredo, Maximo, Domingo, Ignacia, Antonio Sr., Antonio Jr., Felipe, Urbano, Luisita, Danilo, Emmanuel, Felix, Evelyn, Natalio, Victoria, Josefina, Jacinto, Marife, Andito, Lucila, Cipriano, Marcosito, Fe, Igmideo, Narcisa, Elias, Jocelyn, Tirso, Macario, Celia, Constacio, Raymond, Yuri, Alejandro, Angela, Quentin, Priscilla, Sister Elsie, Sister Guadalupe, Cornelio, Father Cornelio, Fletche, Brenda, Melanie, Marilyn, JP, Gisdado Jr., Manuel Rojas, Bernadetta Edelberto, Crescencia, Violeta, Manuel Unabia, Erlinda, Bebelisa Robles, Nida Ruiz, Chenny May Ando, So King, Reynaldo, Emit, Delia, Braulio, Anatulia, Laureano, Genara, Francisco, Nicolasa, Serapion, Mirna, Orlando, Nesitas, Antonio, Marcosa, Apilino Sr. and Jr., Lily, Fe, Nida, Amy, Manuel, Valentin, all departed, the now and Tabug family, Eutropio, Sister Oldarica, Benjamin, Ricolita, Emma, Anasita, Tolentino Sr., Salvador Sr., Catalina, Benita, Wilfredo, Amado, Victoriano, Adriano Sr., Adriano Jr., Perlita, Roberto, Renato, Giovanna, Fernando, Cristita, Melchor, Fernando Jr., Loreto, Cristina, Keith Brian, Bonifacio Sr., Matilde, Dalisay, Samuel, Elizabeth, Dixon, James Edward, Lyndon Bryant, Sixta, Robert, Francisca, Vicente Sr. and Jr., Eleuteria, Jesusa, Julian, Laureana, Lina, Cesar, Jerry, Victoriano, Aurelio, Faustino, Eliseo, Martina, Gliceria, Adriana, Timotea, Antonia, Victorino Jr., Amelie Pina, Manuela, Elena, Benita, Epping, Loreto, Felix, Ismael, Vicenta, Restituto, Jason, Asuncion, Simplicio, Cecilia, Ariston, George, Manuel, Felipe, Gloria, Rosario, Celestina, Cramel, Visitacion, Jorge. Unborn babies, aborted babies, all departed relatives and friends, and for all the poor souls in purgatory, especially the forgotten ones. Ang Angelos, palihog manindog. Ang anghel sa Ginoo mipahibalo kang Maria. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ania ang ulipon sa Ginoo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, sa Diyos, sigaw po ka sa sala, karon sa oras ng kamatayon. Ug ang pulong nahimong tao. Ipuyo siya uban ka nato. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, sa Diyos, sigaw po ka sa sala, karon sa oras ng kamatayon. Amen. Iyampo mo kami, santa nga inahan sa Dios. Armay mo kami sa mga saad ni Kristo. Magampo kita, ang grasya mo nangamuyo kami Ginoo, ibubo sa among mga kalag, aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak. Tungod sa iyang kasakit ug kamatayon sa krus, madala ngadto sa mahimayaong pagkabanhaw.
pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga magkagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako dako uyamot sa una-una, sa pulong, sa buhat, ug sa walang pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunay ulay. Sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo ako iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Nandun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, among Amahan, tanawag kami nga mahigugmaon. Sanglit imo kami nga giluwas, o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo. Katagi kami sa matuod nga kagawasan, ug dada kami nganha sa langit, nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nabuhi og hari, uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Mahitungod sa mga dili minyo. Wala ako'y sugo gikan sa Ginoo. Apan ani ay akong hunahuna ingon nga usa ka tawo nga tungod sa kaluoy sa Ginoo takos kasalikan. Tungod sa kalisdanan ni ining panahuna, gihuna-huna ko nga maayo pa sa usa ka tawo ang magpabilin sa iyang kahimtang karon. Kung may asawa ka, ayaw siya bulagi. Kung ulitawo ka, ayaw pagminyo. Apan kung magminyo ka, wala ka makasala. Ug kun ang usa ka babayi nga walay bana magminyo, wala siya makasala. Apan palabihon ko nga mahilikay kamo sa matag adlaw nga mga kasamok nga maangkon nila. Ang buot kong ipasabot, mga igsuon, mao kini. Ang gitagal nga panahon hapit na maabot. Ang mga lalaking minyo magkinabuhi sa marag dili minyo. Kadtong naghilak, sa marag wala maghilak. Ang mga nagkatawa,
samarag wala magkatawa. Ang namalit, samarag dili tag-iya sa ilang pinalit. Kadtong magnegosyo, samarag wala magnegosyo. Kay kining kalibutan karon, hapit na matapos. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pamati ka nako, anakong babae, tanawaw gipabong ang imong dunggan. Pamati ka nako, anakong babae, tanawaw gipabong ang imong dunggan. Pamati anak kong babae, ug tanaway pabong ang imong dunggan. Ikalimti ang imong lungsod, ug ang balay sa imong amahan. Sa ingon gitinguha sa hari ang imong katahon. Kay siya man ang imong Ginoo, ug kinahanglan simbahon mo siya. Ilabihan ka may mayawon ang anak ka babae sa hari, iya sayang pagsulod. Ang iyang sapot gisinsiran ug bulawan, sa binilduhan nga sapot, ibayungan siya ngadto sa hari. Nagsunod kaniyang mga dalaga, nagidala ngadto kanimo. Idala sila sa sulod, uban sa kalipay o kasadya. Nanunod sila sa palasyo sa hari. Ang luna sa imong mga ginikanan, huptan sa imong mga anak. Imuon mo silang mga prinsipe sa tibok mga yuta. Malindog palihog. Ang Ginoo maana kaninyo. Manaasap kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayaon ikaw, O Ginoo. Unya, mitanaw si Jesus sa iyang mga tinunan ug miingon, bulahan kamong mga kabus, kay inyo ang gingharian sa Dios. Bulahan kamong gigutom karon, kay kamo pagabusgon. Bulahan kamo nga karon naghilak, kay kamo malipay raon niya. Bulahan kamo kon ang mga tao magdumot, ug magsalikway ug magbugal-bugal kaninyo, ug magingon nga kamo mga daotan tungod sa anak sa tao.
paglipay kamo kon kini mahitabo, ug pagsayaw sa kasadya, kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo dito sa langit. Kay ang ilang mga katigulangan naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Apan alaot kamo nga mga dato karon, kay napahimuslan na ninyo ang kinabuhi nga hayahay. Alaot kamo nga mga busog karon, kay kamo unya kanunay gutumon. Alaot kamo nga karon nga tawa, kay kamo unya magbangutan ug maghilak. Alaot kamo kun magdaig kaninyo ang tanang mga tao, kay mauusab kini gibuhat sa ilang mga katigulangan ngadto sa mini nga mga propeta. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigong ikaw, Kristo. Daghang mga butang makalibog karon, no? Labi na og mangita tag unsa mi angay nato nga tuhuan, no? Makalibog. Adto ka sa social media, magano na ka tinuod maghani o di, no? Daghang kayo nga ma-scam, no? Auban mga wagtang pa ilang mga online accounts, no? Ilang mga email o baka ilang mga bank accounts gani, no? Tungod kay lagi makalibog, no? Usahay gud ta ang tao makalibog pud ta unsa gid di ay atong gusto, no? Ubit atong sa unang pagbasa murag makalibog, no? Ang mga dili minyo gustong magpuyo nga murag minyo unya ang mga minyo pod murag sang ganahan sa magpabilin nga murag ulitaw. Daghang kina sa atong palibot, no? Unya di ni sila pabadlong. Kung imong badlongon masuko, no? Unya usahay pod imbis ang mga tao mo badlong himuon nung idol, no? Mas maini siya, no? Kay daghan kini siya o sikat kini siya, daghan kini siya kwarta, dako kini siya influence, no? Hindi ganahan kay ta nga mura ba siya og mahimo niya ang tanan bisan kon dili tanan sakto. Tungod lang kay dunay influence, no? Kaya ito nang kalimtan ang mga kalapasan sa mga gisugo sa Dios nato, no? Usahay, malibog ng tagon sa may importante juga, no? Bisan gani sa atong mga balaod, no? Dunay balaod nga inay makapasayon, makapalisod mas atong kinabuhi inoon, no? Muna nga, di ta ka tultul o asa ta mangita o direksyon, no? Ugari po ta si Ebanghelyo karon daw makalibog pod, no? Kaya ang kalibutan, muingon man nato nga gusto kang malipay, pagdato, no? Gusto kang malipay, likahi ang problema. No? Kung ang problema nimo kanang ni problema nimo imong relasyon dili na nimo na makuryaan, pangitaglain, no? Atay divorce, no? Kay mga alternatives nga gihatag ang kalibutan nga nindot kaayo nga panganduyon kay muhatag nanto og instant relief, no? Instant gratification, no? Di ta na to lisod-lisod na to kinabuhi, nanadayon, no? Ug nay linya diha, di ta mo linya, no? Ug lisod-lisod ta, pwede ta under the table para dali ra mahuman, no? Sayon kay nato ang pagpamintaha, no? Apan lahi ang gisulti ni Jesus labi na sa ebanghelyo karon, no? Bali, no? Bulahan kamong mga kabos. Kinsa may nangandoy nga mahimong kabos. Wa gyud. Ganahan mo kinsa may gusto nga wa gyud kay kwarta, no? Pero nganong bulahan man ang mga kabos. Buot ni Jesus nga makit-an sa iyang mga tinunan nga ang pagkakabos wa magpasabot nga wa gyud kay kwarta, no? Kun dili ikaw kabos kung kahibaw ka nga duna kay mga kakulangan nga
ang imong saligan, way lain ang Ginoo ra gyud, no? Sa panahon nga magkuwang imong kwarta, dili ka magsalig sa imong influensya. May bitaw ko mo tabi, mangilad lang ko. Daghan magkukabiyo, mangutang lang ko. Nya di ra na sila magpabayad na ako. No? Dili man na kinaiya sa kabus. Ang kinaiya sa kabus mo, midawat siya, unsa iyang kakuwangan, unya mangandoy siya nga unta, ihatag sa Dios ang iyang panginahanglan. No? Muna nagkapabulahan sa kabus, kay ang kabus manggod, maoy makasalig, no? O tinud-anay sa Ginoo. Kaya mga dato, lain man nilang gisaligan. No? Kana bitaw, dato, masakit, unsa milang saligan, doktor, hospital. Kita in town, nga mga pobre, na haplas nga tuwa niya o pagampo. No? Manginaunta nga unta, maayo ni atong sakit o kung sa manang pamagiha diha. No? Muna nga, bulahan ang kabos, dili tungod sa ilang kakuwang, no? Kung dili tungod sa ilang kahintang nga maoy makapasalig nila sa Dios. No? Mas nido, ngano bulahan man ang gigutom. No? Kana bitong gutmon tawa natin makaon, no? Makaamgot tagun sa importante kung sa di, no? Pariha ba sa pandemic, no? Nang daghan kita gipangandoy nga di na to makabot. Yung say makaingon ta nga masag di na lang to no? Nganong kihanga man jud ko mo tanaw sini, nganong kihanga magyug ko muadto og kanang baylihan o sa bana, no? Ballroom, no? Di man nila kinahanglan nun, no? Nga naman, kibaw man, unsay mas importante sa atong kagutom, we long for the more basic things in life, no? Unya, tungod ni ana, makapangandoy po tag, unsa kaha ang gitagana sa Dios nato humaning kinabuhia. Kana bang makapangandoy ta sa mga butang nga ikahatag sa Dios nato aron ta matagbaw. Dili ang ikahatag sa kalibutan, no? Pero kinahanglan po ni nga mamalandong ta nga atong kagutom, atong pagpangandoy sa sakto nga mga butang. No? Kaya kanunay tang busog, kontinto tas tanan, ngano mangandoy pa man taog unsay muabot. No? Magpabili na lang ta dinhi. No? Mamuguna nga kung gutom ka, mangita kag makabusog nimo. Kunya mangita ka sa makabusog, dili lang sa tiyan kundi sa imo mismo nga kahulugan sa kinabuhi. Anong bulahan man ang mga nagbangutan, no? Ang mga naghilak. Dili maguna tungod kay gusto gyud ang Ginoo nga maglisod-lisod ta. No? Kaya dihagod sa atong paghilak, no? Mura bag nag-antos ta tungod sa atong kakuwang, mas muligon atong paglaom sa mga butang nga makatagbaw nato nga gikan kini siya sa Dios, no? Unsa kaha ang tinuod nga kalipay. Sayod man ta nga di na mahimo nato o di nato na magabot dinhi. Unya ang ikaupat mao nga bulahan tong gilutos tungod sa iyang ngalan. Kaya naman sakto ang atong napilian. Kana kay gilutos ta buti pasabot ang atong gipili dili iya sa kalibutan kundi dili iya sa Dios. Muni ang nakanindot mo nang ni warning si Jesus, alaot mong mga dato. Kamo nga kontento na sa inyong kinabuhi, kamo nga nagtagbaw sa kalipay, sa unsay gikahatag sa kalibutan. Ano man? Kaya ang inyong ipangandoy kutob na dinhi, dili na mo mangandoy sa umaabot. No? Murabag, estudyante ka, bulahan kay ka sa imong baon, dagko kay kag baon, di na ka mangandoy mo graduate. Kini-graduate mo trabaho man ka. Mas may ni estudyante, murag pensyonado. No? Daghan dihang mga athletes nga di na gusto mo graduate kay magsinag duwa kay hayahay ang kinabuhi sa estudyante. Una nga usbo na pod ang mga regulations, no? Para kinahanglan yun nga mo graduate ang mga mo eskwela. Dili lang nga magpadayon o pahimos sa unsay pribilehiyo sa usa ka estudyante. Una nga ato makita nga ang mga pagbasa ro nagdapit na to sa paghanay sa mga butang na importante. Aron sa ingon, magiyahan ta sa sakto nga dalan. Atong panganduyon ang mga butang nga makapabulahan
nato sa gingharian sa langit, dili sa unsay makapabulahan nato dinhi aron sa ingon dili nato mausikan ang atong panahon ning kalibutana. Ano gun kaayo kung ang atong panganduyon ang kutob na dinhi, no? Isuma bitaw sa atong kinabuhi, nindot na kay atong kahimtang sa tihan o sa bakan sa atong inahan. O kita'y problema. Pero di kita mahimo nga magpabilin dito, mga matay ta, ang ginikanan o ang anak. Kinig panganak. Huwag kita lang huna-hunaon, sige tag pakanon, magdagandagan pa inighilak. No, pwede kita mahimo magpabilin lang din ha. And so on and so forth. Kung nangabisa kung sa kaharuhay sa itong kinabuhi ning kalibutana, di magita mahimong magpabili na dinhi. Kung ato untang panganduyon, ang mga butang nga tunhay o suma sa Ebanghelyo, ato ning makambot, kung atong likayan ang mga butang nga kalibutanon, nga makapababag sa atong pangandoy sa umaabot, nga ganti gikan sa Dios. Amen. Manindog panihog. Maadunahan man o kabos ang Dios nagtawag kanato nga mga anak sa gingharian sa kinasing-kasing magampo kita ngadto sa atong amahan diya sa pagingon Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Nga taliwala sa pagpanglutos ang simbahan ligon maghupot sa pagtuo ug usang mutigom sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga kabus ug mga gigutom mabusog pinaagi sa matinud-anon nga mga paningkamot sa atong mga pangulo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga matuuhon nga gikasilagan, giinsulto, gisalikway ug gipahimuslan, magsadya ug mahupay diha sa gingharian nga nagpaabot kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton ug mga idaran mubatig seguridad pinaagi sa atong gugma ug pag-atiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga matuuhong mihalin na makaangkon sa kaluoy sa Ginoo pinaagi sa panabang sa atong mga pag-ampo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Magkagagahom nga Dios, dungga ang among mga pangamuyo. Kay ikaw man ang among Ginoo karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang atong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan magkagagahom sa tanan. Dawaton tunta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong kamot. Alang sa pagdayeg sa ibayan sa ngalan. Alang usab sa kapuslanan sa tibuok nga santos nga simbahan. O Dios sa kalinaw o gugma, imoa kining among halad na tinuod nga pagsimba kanimo ug nga makahiusa namo kanimo kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana ang kaninyo. Manao sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bagong awit sa pagdaig. Tuyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw, sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig, sa ilang pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo,
Santos gayon ikaw, o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, ipasalamat kanimo. Ipikas ug bihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini hininyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikaniini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanal, si Kristo marinati. Arong paghandom sa kamatayon, ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, ining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Imo ang kaming angayan nga magkaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw ang daygon o amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinahagi kaniya, uban kaniya og diha kaniya. Ihatag nga kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, angtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amen.
Gipangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Katagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man nagigarian ang kahugagmaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi o hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana ang kaninyo. Manausap sa Kanimo. Ipakita ta ang pagining suunay. Ngayon suon mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulo mo lamang og mamaayo ako. Magampo kita. Ginoo, ang imong pulong ug imong sakramento naghatag kanamo sa kalanon sa kinabuhi. Kining gasa sa imong anak, magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Kining among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana ang kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadaan ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.